Praise the Lord. Ano yung mensahe may igsoon? Duha ka butang ang gitandog. Ang scriptural basis ani is nasya sa mga buhat size 4. Ang gingon sa buhat size 4 may igsoon, apan lig-on yud mi magpadayon sa pagampo o magpagpangalagad sa pulong. Salamat sa duha ka butang mga igsoon. Una, magpadayon sa pagampo o magpadayon sa pagpangalagad sa pulong. Pero ang akong gikatandugan na ni kaning pulong nga lig-on. Amen. Kadaghanan nato muampo man ta. Kadaghanan ko nato nangalagad ta sa pulong. Pero doon na ba din pulong nga lig-on mga igsoon? Karon mo ilay kita sa tong kaugalingon nga dili ta lig-on. Mo nang naginahanglan tat og mga pagampo. Adisir ta buhat og mga lagad og pulong naginahanglan kitag mga pagampo. Niyon sa diri mga igsoon. Ang pagampo dili lang paghangyo nga mubuhat ang Ginoo alang sa iyang lihok, kundi pagligon o pagbansay sa atong espiritu. Magampo gyud ta una ay mga lagad sa pulong. Dili buhi o kusganon ang pagpangalagad sa pulong kung walay pagampo. Nagkinahanglan gyud ta nin duha. At isip ta mga lagad sa pulong, kinahanglan gyud ta mapuno ta sa pagampo. Maskin niya rin si Pablo sa Episo 3:17 tamag 19. Mo ni pagampo niya sa amahan mga igsoon nga lig-unon ang mga balaan sa tao diha sa sulod. Pagabot sa 17 ang sigingon, aron makabalay si Kristo sa inyong kasing-kasing. Ang makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing, mao nga mahimo si Kristo nga persona nga dinato. So sa tanang mga bahin sa lawas ang end ang conclusion is mo ang pagtukod sa lawas ni Kristo. Sa pagtukod din sa lawas ni Kristo, kinahanglan na mawala ang atong kaugalingong persona. Unya ang mabilin mga igsoon mo ang persona ni Kristo. Mo nang adlaw-adlaw na kinahanglan ta og mga pagampo. Ang pagampo nga giisutan diri mga igsoon, dili di pagampo nga begging prayer. Sige ritag pangayo sa Ginoo. Kundi ang pagampo diri mao nga mga lofty prayer. Yun sa diri mga igsoon, and spiritual prayer which is the prayer of authority. So nga to ang mga pagampo mga igsoon dapat dunay authority. Ingon na to igsoon gahapon. Ang posisyon magmatter. Di ba natakdo ni sa tuang morning revival? Ang atong mga pagampo dili gikan sa yuta padulong sa langit. Ang atong mga pagampo gikan sa langit padulong sa yuta. Kung pasabot may igsoon, ang atong mga pagampo nagikan siya so unsay tinguha sa kasing-kasing sa Ginoo. Karon kay gagubat man. Unsa man ang atong pagampo ron? Ginoo undanga ang gubat. Mga igsoon, ang pagampo unta nato nga sayo ta kung unsay buhat sa Ginoo anong nahitabo sa atong kalibutan karon. Mo na nakinahanglan gyud tag pagampo sa Ginoo. Ginoo unsa may tumong nganong mahal naman kayo ng gasolina? Magyaw-yaw ba ta? Dili. Tanan may igsoon, nakinahanglan dito pakigambitay una sa Ginoo. Hantod makita na to ang yaang kabubuton sa kasing-kasing. Mo na itong yampo. Mapuno ta sa pagampo, makapangalagad po ta sa pulong.